Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Usap patay sa karambola sa mga sakyanan sa Alubihid, Misamis Oriental. Human nawad-an og kontrol ang usa ka container truck. Ang insidente nakuhaan sa CCTV. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kuha kining CCTV video gikan sa usa ka establishmento sa National Highway sa poblasyon Alubihid sa Misamis Oriental. Pasado alas 5 sa hapon adlong Martes, daw normal lang ang dagan sa trapiko. Pagkataod-taod, makita ang usa ka color blue nga truck nga adunay kargang container van nga naghaguros dayon natumba. Gani nalagpot pa ang karga niining container ug naigo pa ang usa ka puti nga sakyanan nga gisundan niini. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, mibuto kuno ang ligid sa truck. Hinungdan nga nawadan og kontrol ang driver niini. Kusog-kusog kay bahada magud siya niya, bugat pud yang karga. Tungod yang karga nga container van ay kan binigar. Tungod sa kabugaton o tungod sa panahon kay init pud. Damay sab sa maong hitabo ang laing 5 ka mga sakyanan. Diin tulo niini ang nakaparada lang kilid sa dalan. Swerte sab nga walay pasahero ang van nga nakasugat sa maong truck. Minor injury lang sab ang naangkon sa driver sa puti nga sakyanan nga nabanggaan sa nahulog nga container van. Apan way swerte og dead on the spot ang driver sa maong truck. Ang driver na ipit yun sa sulod sa sakyanan tungod sa usog ka siguro dagan siguro sa impact siguro niya. So idala siya sa UWA Hospital sa kaning diri sa tuang CDRE mo. I-declare siya nga patay ni Dr. Ingunani na karon ang itsura sa cargo truck nga nakabangga sa 5 ka mga sakyanan dinhi sa Alubihid sa Misamis Oriental. Tungod sa kakusog sa impact, dili na may itsura pa ang atubangan nga bahin niini og nalagpot sab pipila ka metros ang iyang kargang container gikan sa naimutangan sa maong truck. Sa karon, wala kunoy plano nga magpasaka og kaso ang mga tag-iya sa mga nadamay nga mga sakyanan tungod abagahon man sab kuno sa operator sa truck ang pagpa-repair sa ilang mga sakyanan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.